taas ubos ilaratang sayon sayunon labi nag-ilahang tan-aw lisod kay niog sitwasyon samutan patagduot kay lagi watay ikatunol bisag di atong sayop kitay magbayad ug magbasol sa sistemang pabor-pabor daghan taong naalaot way mahimong mga pobre kung di kutob lang skalagot daw dawato na lang dayon kay wala may madapigan kung musukol pud tabay murag gihapon ang paingnan wa gihapon tay mahimo musugot man tag sa dili kay maura man gihapon wa gihapon tay mapili kung di ato ang dawaton bisag di gid nato gusto kay tungod silang daton sila naman dayon ang sakto labi nagmagkasukaso ug muhantong sa husgado pildi pirming mga pobre kay ilamang kontrolado mauni nakapait sa kalibutan way justisya way klaro ang balaod maunay dakong problema pag mata na mo uba lansiha ang tanan hamag sa realidad ka na bang walay malamangan pag mata na mo uba lansiha ang tanan hamag sa realidad ka na bang walay malamangan kay kung pirmi lang ing-ani way pili ang mga pobre bisag dubli pang trabaho di ihapon ka bastante labi nagmagaapiti mo sugal na bisagan si ug balansi lang tanan unta walay maingon ani mo ingon mog nagdepende na sa kung unsay diskarte di basihan ng estado kay tanan way imposible ug bitaw way imposible basta patas ang balaod pero sa among nakita murag kamuray na sayod maunggan sigid perminti kaming naa sa ubos makatagam tamrag kalipay pero agig tinubos tungod kay daghang abusado nga sa ato gapalibot nga hinungdan sa tanang nahitabong mga kagubot ngunit dakong pangutanan nga murag way katubagan kay kung patas lang tanan siguro watay kabalakan ug usapod way magmahay kung walay taas ug garbo labi nagmatag usa dala pirmi ang respeto pag mata na mo uba lansiha ang tanan hamag sa realidad ka na bang walay malamangan pag mata na mo uba lansiha ang tanan hamag sa realidad ka na bang walay malamangan pag mata na mo uba lansiha ang tanan hamag sa realidad ka na bang walay